Ang panahon sa Pasko mao ang panahon sa pagkalipay, pagminahalay, kauban ang pamilya ug mga higala, mao kini sila ang tinuod nga diwa sa atong Pasko. Ingon nga natawo ang batang Hesus sa sabsaban, ipabilin nga simple ug puno sa gugma ang inyong kasing-kasing sa pagsaulog sa Pasko kay ang natawo sa Bethlehem, mauman ang hari sa gugma sa tibuok kalibutan. Kini nga Paskohanong mensahe hatod kanato ni Ozama City Councilor Honorable Roland Dinky Suizo, Chairman sa Committee on Housing, Planning and Settlement, Local History, Cultural Heritage, and Tourism Affairs. Ug-usab sa Information, Communication, Science and Technology. Siya, uban ang iyang tibuok pamilya, nagapanghinaot kanatong tanan sa usa ka malipayong Pasko ug bulahang bag-ong tuig.